Senyor, nakalaag. Ano? Duman sa turabak, sa ilarom kang badil. Be, Masing ka. anong masain? May laban ba kasi manok ko? Kagad pa musta. Magad ka na naman pamusta daro ko pirming may pasaray. Upag nanggagana man, ugmaon ka sa sambot. Maray man lang kung pirming gana ang manok mo. Ano man nga Mari ilan? ka digdi may manok, mauli ka mayo. Nanggagana man baga kita minsan. Agad na. Minsan, sarong beses sana. 16.5 lang. Mga ni kong kwarta. Mga yung kwarta ka, withdraw mo lang. Inibanta ka pa. Bako to sa ko, tiksubo lang ako. Butog. Dali na taon nagbarabag pati Mga ni kumanin kong laman. kwarta. Ano pupusta ko Madigi duman? ka tamagad kwarta, mapailing ka lang sa ko, pagbagad ka kwarta. O ano palang pupusta ko? Sa diri mo, ipusta mo. Grabe ka man sa kuya. Pusta mo na. Dahil may barabag pa ko. Uli, pusta mo yung bag mo. Yung digdan tari. Gusto mong tarian ta ka. Mga ni kong kwarta. Igugarod duman. Dali na. Mga ni kong kwarta. Ako dito yung kamo. Mahagad. Magulang. Makusugo ng buot mo, agdaning bulang makaman kwarta. Sayang na si pagkondisyon ko ning manok. Kuro kondisyon ka pa dyan, sikan mamanok mo, patuka mo paparoy. Tiyan pag nanggagana nga ni ugmaon ka Mali man. ka di maani kong kwarta. Bala kamali ako namang kwarta. Hindi mo maling kalubod. Senyor, nakalaag. Ano? Duman sa turabak, sa ilarom kang badil. Badil na ano. Kuhay na! Uy, dito. Loy-loy ka lang tabang. Pangungutang na lang ko.